O yarn. Luto tag saging guys. Binisaya ni nga luto. Pang snack na snack kay hapon na. O diba? Nang uban padungnan luto, ang uban kay kuan kay nag tinakalay o saba na diha ron kay na guys ha ang atong kuan. Pang snack ni nga saging nato. Ana siya. Iduot sa natong kayo iduot. Hindi na ko kailangan masighuy-puyok guys nga muto na lang ako ang mga kaluhaan dag mga kasiphonin diha kay siga kay atong kayo. O diba? Surtiha siya ron. O yarn. Ano tibutang dra sa ubos kilid o. Muna ginaingon guys ang modri probinsya. Ang kamot ra jud mi diri. Wa mi gasol kay sus di kanang kahoy diri mo ah. Tapulan ka. Aw. Imo lang suhod imo tuhod imo sugnod bitaw. Daghan kayo asa ka maglakaw-lakaw diri sus. Manguan lang ka. Mamunit lang kag kahoy desdan. Di ba? Yan. Luto na yarn. O meron yarn. Ang akong style sa akong luto guys, sa akong mga langga kay binisaya style ni siya. Wala ko ato nagbutang og kanang bitaw mo i-caramelize nimo ang kanang kamay nga puwa kanang central na sumua diri. Wala ko ginahan ko ginani nga binisaya nga imo papuhon daan, papuahon nimo daan ang saging. Dayon imo siyang ipaligid-ligid sa sukal nga puti. Yan talaga ang masarap. Yung kinaraan style, i-try ninyo. Ikumpara ninyo ang katabitong i-caramelize nimo ang sugar pero hindi nasa ganahan gid pod pero kato naka-try ko drig luto ang dinghang kayo. Hala ka mas una kang nahalin ang kaning gipaligid-ligid na sa asukal nga puti. Okay, mas lami daw kay di man gud sa ingon nga sumol. No? Yarn. Pero nata dire. Yarn. Na akong pasabot asa na tong atoang kuan re kimpit dara. Diha, wala siya. Ato di siyang ipaligid-ligid sa asukal. Ana na siya. Yarn. Uy, naa pa ta siya kuan dahon ni sa apin akong dahon na Okay. Mod yarn. I-ano nyo lang. O, diba? Ang uban guys, napasakaha. Pa ko nakakuan. Mana siya. Paligid-ligiron lang nimo siya. As in, lami yun. I-try ninyo, i-try. O, i-try. Nakita ko bitsin sa akong video. Wala na ko gibitsin na. Nakakong sagi ako ang kamay guys sa palayo to ng bitsin. Kaya mura magkuyaw. Mura maglain. O, diba? Ana lang siya. Ligid-ligid. Ligid-ligid. O. Ana na siya. Ligid-ligid. Nagluto ko ani kay maabot man ko diri ang katong nabitong sa mo kay akong pag-umangkon tong anak ni Winjel nga bang nataw. Ano bang murag sa ato ari ba maginang pinsaya bang pangadji. O. Snack ni siya sa mang kuan. Pero daghan kay akong giluto kay ang man no. Manglamoy sad ni. Punan ta na rog asukal. Yarn. Og balikon nato ang atong kaha kay atong punag asukal bi. Balikon nato ang atong kaha kay balukan nato tong kaha kay nangapaig. Balikon nato balikon. Kumusta na kayo diyan? Ang dami ng luto. Diyan. Namuwa na siya mga ma'am. Napuwa na. Nag-blush na sila no. Sana all mag-blush. Namuwa na sila, namuwa. Luot na natin, luot. Ang kalayo, baka kumalatkat sa balumbong. O, diba? Yarn. Baka kumalatkat na naman ang atin natin sa balumbong. Yan na po. Matapos na po siyang maluto lahat. Nagtinakalay po sila. Ang tinakalay, ay lang may nagtinakalay ha. Nagkuha na sila. Nagtinandayay ba? So di ng lahi ng word nga. Kundi ha. O diba?
aking kalayo hindi napapaw. Karon, purti na sad nga. Kuana, uy. Ano bang, anang nagkuan na sad ba? Nang, grabe na sang lugdong na sad di pa doon. Kay, ting lugdong, gidron. Ting uwan ba, ting lugdong. Ah, grabe na sad nga. Grabe na sad nga. Kuana, gid, lapuka. Ani, uwan na sa ligmaayo. Ang amo ara ba di rin kapita? Sus, ginoo ko. Kung magkaon ka manggaling magkinamot, mulakaw sa kag magtiniil. Tiniil sad. Saon man guys, nga naa man diri sa bukid guys. Pero real okay kay mi nga magtiniil diri kay wala man ni diri hugaw ang probinsya, pwede ka magtiniil. Pero kadto ka sa syudad, huy. Bisan pagtagaan siguro kag pila ka libo, di gid ko magtiniil uroy, bahala. Way nayayabag, mga yarn. Luto na po lahat. Lahat na po luto na. Yan, hangin kusog. Mag-video niya ako diri guys, kanaging mag-uwan niya, maglakaw ni sa mong lapok, makita din niyo. No? Kinsay naka-experience ana, inana mi diri sa mo atong bukid. Duol ra ang kalsada, kinabot ng kalsada diri sa mo Pero wa jud ingon nga abot na